Gireklamo sa usa ka 18 anyos nga tinun-an ngadto sa Carcar City Police kining usa ka kawani sa disaster office nga migakus kaniya ug mihikap sa iyang dughan. Niyang report ni Femery Dumabo. Sa nahipos nga CCTV footage sa Carcar City Police, makita kining nagmotorsiklo nga may mikanaog. Apan tungod sa gilayon, ang makita lang sa CCTV footage nga daw na paduol ang lawas sa nagmaneho sa motorsiklo ngadto sa lawas sa mikanaog niini. Makita usab sa CCTV nga milakaw ang angkas sa motor pasod sa tunggaan. Makita usab ang ubang mga tinun-an sa gawas sa eskwelahan. Nakuha sa CCTV ang pagbiya sa nagmotorsiklo sa dapit. Sa reklamo na masangil ang 18 anyos nga tinun-an nga gigakos siya o gikumot ang iyang dughan. Gingong nahitabo ang pasangil pasado alas 6 sa buntag niadtong Pebrero 28. Sa pagkahapon, nagpa-blotter ang biktima sa Carcar City Police Station. Subay sa reklamo, may pahigayon og in-trumpet operation ang Carcar Police ug nasikop ang suspitsado. Mihunong sa tubangan niya. Unya murag mi offer og ride niya sa side sa maong biktima. Wa na pod siya mo panugid kay gadali lagi siya kay padong man pod sila padong diri sa sentro sa syudad. Ini kabuntag at ngan kay dako posibilidad nga mobalik kay prior sa pagnaog miingon man tong suspitsado nga nang ako na tighatod nimo ha nga ba, so mao to nga pagka following day nga early morning dito ni adto gyud ang suspect. Giilang dinakpan nga si Romualdo Himilan, 47 anyos, taga lungsod sa Barili. Apan gimakak ni Himilan ang pasangil. Matod niya nga nag-part-time habal-habal driver siya nga mukha og mga pasahero samtang mopadung siya sa iyang trabahuan diha sa Dakbayan sa Sugbo. Abanga. Kuman ingon siya nga pag-ingon niya salamat ko yan ingon ko sige day amping. Wala pa din mo ka mga basig na iko lang nimo ba sa hiran nimo ka ba? Basta ko ka na ma'am. Nakadawat og taho si kabagnot nga wa na mo eskwela ang dalaga human na trauma tungod sa hitabo. Hinungdan nga makigalayon sila sa Carcar City Social Welfare Office. Siyempre estudyante man ang bata unya di kalikayan nga masubject siya sa pagbuli o kana bang murag mailang na ang pagtan-aw sa iya ha. So mo ni amo nga mo coordinate mi sa DSWD para po kinta nga matagaan og proper counseling. Napasaka nagahapon sa hapon ang kasong acts of lasciviousness batok sa dinakpan. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Femery Dumabok. Balitang Bisdak.